Natong tan-awon ang biblical examples sa gugma nga magpabilin o gugma nga matinud-anon. Ruth stayed loyal to Naomi. Remember? Patay na ang iyang bana nga anak ni Naomi. Patay na. Na supposed to be, siguro sa ilahang naandan o sa ilahang kining ginatawag tradition, pagpatay na ang imong bana, mupauli ka na dito sa imong ginikanan. Dili na ka mukuyog sa imong ugangan. Siguro inaana ilang tradition. That's why nga giapog siya ni Naomi ngayang ugangan. Nga giingnan siya nga pauli na dito sa imong inahan. Pauli na sa imong ginikanan kay wala na koy anak, wala na akong anak nga imong bana kay patay na. Kumbaga, sa lakto na pagkistorya, may kagawasan na si Ruth niadtong panahon na. Pwede pa siya magminyo siguro. Pero actually, naminyo siya ani. Pagkuyog niya kay Naomi. Pero lahi na po ito sa nga istorya. Pero, aning bahina, ang iyahang love sa iyang ugangan ba? Sa iyahang ugangang babae ba? Grabe ang iyahang love. Nga supposed to be, biyaan na unta niya ni. Magbulag na sila. Kaya si Ruth, mupauli siya dito unta. Dapat sa iyahang lugar kung asa siya nagpuyo. Si Naomi mupauli dito sa Judah. Kaya taga Judah man ni siya. Ganilang niyaw dito sa Moab. O dito nagtukod sa iyang pamilya. Uban kay Elimelech. Nga iyahang bana. O duha ka anak nga lalaki nga diin na minyuan ni Orpa o ni Ruth. But sad to say, bisan og namatay na ang iyahang bana ni Ruth nga anak ni Naomi, wala gid sa mubulag kadto siyang ugangang babae. Nagpabilin siyang loyal ug nagpabilin siyang matinud-anon ngadto siyang ugangang babae. Christ remain faithful to His church. Hinumduman nato, mausab man ang imuhang treatment sa Ginoo. Kana bitong, moabot bang panahon na maluya ka, mabugnaw ka, moabot bang panahon na mapahulay ka sa pag-alagad sa Ginoo. But remember, magpabilin nga matinud-anon nga gihigugma ka sa Ginoo. Because you and I is the reason nga nung gipadala si Jesus Christ diri sa kalibutan para ikaw ug ako makabaton og kaluwasan. Mao na nga pangitaon ka sa gugma sa Ginoo. Tungod kay ang gugma sa Ginoo walay kausaban, walay paglubad, walay kabag-uhan. Tanawa ang kahoy. Ang kahoy kinahanglan o ang prutas nga kahoy kinahanglan siya i-pruning para mudaghan ang iyang bunga. Mangga, sa pagyod. Bayabas o santol, marang o unsa pa diha nga prutas kinahanglan nimong i-pruning aron siya mamunga og daghan. Ang pagka matinud-anon, dili siya diha dayon mo tubo, kung dili kinahanglan una nimo nga pruningon. Pruningon sa mga pagsulay. Kay para mampamatud-an ang imuhang matinud-anon nga gugma diha sa Ginoo. Kaysa ko nang gikaingon, sa panahon sa mga pagsulay, masukod kung tinuod ba ang imong gugma sa Ginoo. Kung daghang kag kwarta, na kay daghang pagkaon, na kay sakyanan, na kay mga kaptangan, utang nato wala na kay pangitaon pa sa kinabuhi. Kay halos naangko na nimo ang tanan. Dali ragyod kaayo mo ingon nga gihigugma nako ang Ginoo. Pero posible mausab panahon nga ikaw tayugon sa mga unos sa kinabuhi. Makaingon pa ba ka nga gihigugma nimo ang Ginoo? Kung kuhaan ka sa tanan nga anaan nimo. Kung si Job, makaingon ta nga grabe ang iyahang pagkamatinud-anon sa Ginoo. Kini tungod kay dato man siya. Kung wa siya sulay, makatuo kita. Nga grabe ang iyang pagkamatinud-anon kay dato man siya. Pero napamatud-an nga matinud-anon gid siya sa Ginoo. Kay bisan gikuha kaniya ang tanan. Gibiyaan siya siyang asawa, gikuha sa Ginoo ang iyang mga anak nga 7 ka buok na nga matay. Gikuha ang tanan niyang mga kahayupan. Nahimo siyang
masakiton, napuno siya sa mga kabahong, ang iyang lawas, gikan sa iyang lapalapas, ang tiil, nga to sa iyang alimpos, sa iyang ulo niya. Nga diin, aduna na unta say tulo kahigala, nga miunong kaniya, but the end, gibiyaan, gyapon siya sa tulo niya kahigala. O gibiyaan po siya siyang asawa. Pero, nausab ba ang iyang gugma sa Ginoo? Dito ka masyak sa iyahang kinabuhi. Sa diha nga naglantaw siya sa iyahang palasyo, sa gawa siguro, o nagpaabot siya sa iyang mga anak. Iya nga miabot ang mga tao, nga mga ulipon, sulugoon niya, og nagdala, og dautan nga balita, ngadto kaniya. Ingon pagani ang libro sa Job, nga wala pa mahuman, og sulti. Ang mao nga sulugoon, laing sulugoon, na usab ang miabot, og mibalita, og dautan nga balita. Ha? Dunay tulo or upat pa to kasulugoon nga miabot ug naghatod og mga balita nga dili maayo. Apil na dito ang pagpamatay sa iyahang mga kahayupan, pagpangawat, pagkamatay sa iyang mga anak samtang nagkumbira. Human niya madungog ang tanan ng mga daotang balita. Unsa ang gihimo? Gigisi niya yan sa nina. Mihapa sa sayuta. Misimba siya sa Ginoo ug mingon siya, Ginoo, imo ang tanan. Dalaygon ang imong ngalan. Makaingon ka, nga, buang-buang mas yung tawhana siguro ni. Nga nahanaw na kanya ang tanan, pero nagsimba gyapon sa Ginoo, nagpasalamat sa Ginoo. Pero dito di ay nimo masukod. Nabisan dato si Job. Matinud-anon gid ay sa Ginoo kay bisan gikuhaan siya sa tanan. Nagpabilin siyang matinud-anon sa Ginoo. That is why mingon siya siyang asawa sa dihang mingon niyang asawa ngadto kaniya, ingon niya, tungluhan na imong Dios. Nganong gibuhatan ka niya sa ingon? Oh, di bang ka? Asawa na ganito niya, nag-ingon sa iya. Pero sa tubag ni Job, ingon ni Job, ang imong sinultihan, sama sa babae nga buang-buang, magpasalamat lang bagud ka sa Ginoo kung maayo mo dangat kanimo. Which is, maunita, kita ni. Mas dali magpasalamat sa Ginoo pag maayo ang Ginoo sa tuwa. Matong gingon ganina, dali ra siguro isulti nga grabe ang imong gugma sa Ginoo kung daghang kag kwarta, daghang kag pagkaon, daghang kag tinigom, nakay balay, nakay sakyanan, halos naana nimong tanan. Dali ra siguro makaingon gihigugma nako ang Ginoo. Pero igsoon, masuta na siya pag abot sa panahon nga ikaw muagi og mga pagsulay. Pero ayaw ka balaka. Kung makalahutay ka sa mga pagsulay, grabing panalangin ang mubanos kanimo. Ano man? Sa diha nga si Job, nakalahutay siya sa mga pagsulay. Daw sama siya sa kahoy. Nga human siya gipruning, namunga siya og daghan, pilo-pilo ang iyang bunga. Ano man? Si Job sa diha nga nakalahutay siya sa mga pagsulay, gi-restore pagbalik ang tanan nga nawala sa iya. Ug gani gidubli pa. Ang baka ni, ang asno niya nga moabot sa 500 gihimong 1,000. Ang iyahang karnero nga miabot sa 3,000 gihimong 6,000. Ang iyahang baka nga niabot 1,000 gihimong 2,000. Ang iyahang anak nga nangamatay gihatagan sa Ginoo og laing mga anak nga miabot sa 10 ka buok o gipakapinan pa gyud sa Ginoo og maanyag na mga anak nga sila si Jemima, kinsa pa tong isa? Oh, ha? Kisiya. Oh. Naingon ang Bible nga ang mga anak nga babae ni Job walay sama katahom ni adtong panahona sa tibuok kalibutan. O mas gwapa pa to kang Pia sa pana. Mas gwapa pa to siya. Mas gwapa pa sila sa mga Miss Universe. Sukad kaniadto karon kay ang Bible ang nagdeklara nga sila ang pinakamaanyag o pinakamatahom. Can you imagine? Human makalatas sa mga pagsulay, pilo-pilo na panalangin gihatag sa Ginoo. Wala ang gusto lang gid makita sa Ginoo sa tuwa. Kung kita matinud-anon sa Ginoo. Nga bisan panahon sa mga pagsulay, magpabilin ka nga matinud-anon.